Unya mga idol, nagsugod ang kalbaryo sa mga batang gipang tuli. Paminawa lang ko ninyo girls, kung sa kasakit din tuliyo, kaming mga laki. Paminawa ron. Ay, bantay bitang wila ka? Kutob sa laking tuliyon mga idol, daghan sa babaeng malipay. Okay mga idol, magpatuli di may sakong bugoy di ay. Excited na kayong bugoy mga idol. Ano yung most awaited moment mga idol nga mahimo jud kang tinuod nga lalaki? Unya mga idol, ako gipungtan og nakuyawan ba siya? Ha? Adlo ka tuliyon? Ako sa una, wadyo ko mahadlok og patuli sa una. Ituli ko sa una dong, akong hilak. Akong hilak sa una eh. Sus, atapang nga tao. Bisik. Bisik na tuliyon tayo. Akong gi-encourage akong bugoy mga idol, para di mo hilak ba? Hilak ka dili. Antay ha. Ako gusto magpangutan na mga idol. Muhilak ka dili. Muhilak dili. Mag-action mo ang puta kabalakaan eh. Sure ba? Ni sa mo tinong ko kabalaka mga idol. Ini mga bata mga idol na sa gawas. Ni action sa ni kabalaka kasi tuliyo naman po ni sila. Nagkapit-kapit mo warm up pa. Action kabalaka naginuktok ng usa. Wayon sa man ang anak ni mo man ni Christine, yung mura man nagnabayad. Ay pagana yung kopisot. Di man nabayot ang papagod. Isog kay ni ba? Isog tinuod gini nga laki oy. Mauto mga idol para matinuod kitang mga laki mga idol. Wato ta sa unahan. Mutilaw tar pa para paisog ba? Wag ibaw kong asawa mga idol nga nililikyata ba? Nagsyo ba sa kukulbaan mga idol para sa kong mga anak ba? Ha? Ika ko rin tuliol ko no be? Lalim ba ito mga idol? Bangita tayo tindahan mga idol para mapalito o kapayo ba? Mapatiran tas kapayo, maisog man ta. Ayo. Ning tungura mga idol, ato ang gisampit ang tindira. Tindira sa Red Horse ba? Maura ni sikreto mga idol nga mahimo kita tinuod nga laki. Oh, siyempre oy. Mao ni para paisog sa mga laki. Unyas pati na to dari mga idol nga naay nagtungab-tungab. Oy man ni Christine, dali ka masuya oy gnay mga parahubog di ha. Pwede sa imuha ay. Mao man bitay tuyo na ko ingko pisot sa baasa ni ingko pisot. Oy, unya mga idol gibertikan ta. Naam sa ganahan mo palit mga idol. Unya, wa man sila kapaabot. Ang sige siya doorbell. Mao to nga lipay sa mga idol kay na may tindira. Ug karon ni order na ta. Di kanang gamaya dai dili pa nabugnaw kana. Kanang babaw ni na, di pa na sa bugnaw. Ha? Kana lang. Kana lang kay igor pa init sa ulo. Oy, ganong mainit mang ulo ni Maria Cristebe, nga bugnaw na imong ipalit. Oy, di man sa ka ma-joke ko pisot. Oy, joke ra ganina. Ug karon mga idol, nakapalit na tao vitamins. Vitamins ba parang maisog-isog pud ba? Lami kay ni mga idol atong birahan ha. Unya mga idol, magpusing-pusing ta. Pusing-pusing ba haron inong gwapo sa taba. Anga oy. Buradyo ni siya o kuan o. Sus, murag artista nga napuhaw na. Murag artista mga idol, mga gibiyas kapalaran. Luya sa nintuhana oy. O karon mga idol, giyarok na sa manan. Uhaw pa sa kamil mga idol nga nagiagil ninyo ba? Grabing uhawa. Oy, sus gadugab-dugab pang mananap. O giyarok pa. Grabe, wag gini ugam si Manuel Cristebe. Grabe gini mo yarok ba, parting Red Horse ba? Hoy Manuel Cristebe, balik ka nga to ay. Mga anak gibiyaan na mo, ayaw to kay bahoy mo asawa. Nagsige kang tungtungab di ha. Relax nang guding ko pisot sa baasan ni mo, oy. Naarap ito na dulhunahan o katubanahan ba? Unya mission complete mga idol. Mubalik to diri sa tong asawa ba nga walay hitabo. Pura wala ba? Relax lang gunta ka nang wala gud dili ito may bawaan ba kanito. Tumartag tiki-tiki ba? Unya kay smiling face ng mga idol, sakpan na gyapon ta. Nasakpan gyapong mananap. Wa man gay asong makumkom pero nay asong maugom. Unya mga idol, nagsugod ang kalbaryo sa mga batang gipang tuli. Paminawa lang ko ninyo girls, kung sa kasakit din tuliyo, kaming mga laki. Paminawa ron. Ay, bantay bitang wila ka? Kutob sa laking tuliyon mga idol, daghan sa babaeng malipay. Ang putugon sa bangen ng malipay mini mga babae ba? Kasi una wadyo kumihilak dong. Kay tanaw na ko karni na. Kakarni na suguan ni, tuli na ko. Anga oy.
Kamot mo toy. Kamot ko na ni mo toy. Toy. Akong hikap ang kamot sa kong bata mga idol kung namugnaw ba, timaan ba nga nahadlok siya, pero wala man mga idol, liwat siguro sa papa ba. Isog siguro rin siya kay makibaw na siya nga karne na ba. O karon mga idol, ligawas ng bata ganina. Katong bata ba ang nasiyawag sa sulod ba, nigawas na, nakulbaan ng usa. Kasi yan naman sunod na mabirada. Tanaon ka ng bata ni mo manikrasibe o isog ba na? Basig wala na maliwat di mo ha? Naliwat na sa siligan. 100% ginuwing ko pisot. Oy nga liwat ginuwin akong bata ah. Guwapo. Unya, isog kayo ba? O karon mga idol, mauna ginigipaabot na mga higayon. Sos na action nagkabalaka akong bata. Nagakos-gakos na ni action kabalaka. Kay putlo naman ng iya ha. Padaka naman ka man yung Crash TV. Oy, tulion naman ko na god. Panit naman ko na ibihilon god. Hililon pa. Relax lang god ingko pisot god. Nag-joke naman god. Joke ra ba? Unya na nga na sila. Kina-action nagyug kabalaka ning bata ah. Mo ni ibutang na to sa hunahuna na to mga boys. Dili ta mahimong isiboy ba? Sakit ba kay magpatuloy mga idol? Ya isisiyo na ta sa mga babae ba? Pahimuslan na ta nila. Unya daw ko na tag 150. Mao nang magpa-hard to get sa ta kay dilipod lalim ba? Ug karon mga idol ni plaster ni nga akong bugoy. Ni plaster ra ba nga smiling pud ba? Pero ni action sa ko kabalaka unsa ning mahitabo ba? Wa ko kay bawo mga idol ug hilak ba di siya pero nagisi man noon. Liwat gi siguro ni si Papa. Nahala, pwede nang mamirada. Pero mauna ibutang niyo sa inyong unahuna, girls. Ayaw sa mo pag-abusa rin taon oy sa mga boys. Yung nani ba? Dalira kayo mo makapanamas-tamas na mga laki. Tanawa ko noon eh. Maayo malanggani kay isog kayo ni. Kaliwat ning lapu-lapo ba? Ay, kadto mga pisot diha. Oh, encourage na mo nga magpatuloy na yung taon mo, oy. Lupigan na mo ani bata, pati isuga na, oh. Ha, katawa-katawa lang gani, oh. Oy, kato na kami nyo na nga pisot pa yung taon, magpatuloy na yung taon mo. Nautro pa ba yan na si Inko Pisot? Unya ningon akong bukoy mga idol, nga parehas na ko nomi. Hey boys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay Berting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik. Basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay Berting bahua. Kung tigulang na Berting gahia ay Yung kabalaka kay na ay asa. intaw ni pisot, bata kung sumugon talami ipangulata. Ay pangatawan, maulawan tala, pinagmadunggan tao talaga.